Sige, mag-jamming ta ba? Sige. Bay, jamming ta. Tana. Sige na. Isa man. Sukok Di ka? ko makuyog. Tana, manihapon ta. Dakpon ako. Dakpon ako. Gudlo ng gulo. Gulo. Hala, traffic ayo ron. Oya. Grabe. Sama kayo. Dugaya aning traffic agad. Day, pwede ta mag-selfie? Salamat kayo ha. Cute kayo mong bata ba? Ay, buyag. Salamat. Mga onda. Mga unsa tao, ana, kaon ng isda. Hala, lami kayo. Asa. Hala, kana. Oy, wala lagi sila kanon Hala, ba? luwi kayo tatumada ko, wala silang kaon. Ang mabusog rin gihapon kay mga ista lang. Day, guwapa na jud ka kaayo. Di ka mao. Hala, taas sa sulubi, oy. Usa ra nabilin, ako siyang kuha na. Sige. Hala, hadlok kayo kuha ni ba? Taas kayong lubi ba? Grabe.